Hello mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Hinaot nga naata sa maayong panglawas o kapiskay. O karon day no, atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon o sa dili pa no. Shout out ka na yung tanan no, nga naminaw ating dramahan, nga nagsunod ating dramahan no. Shout out ka na yung tanan, o salamat kaayo no sa pagpaminaw. Sa nangitaan niya sa sinugdanan nga part to asahong isa ka channel no nga Lex Pino Vlog na adito ang sinugdanan no mga ka-followers, mga ka-listeners. Bayno di ta maglangan. Ang sumpay ning naghinapos nga sugilanon. Perlas sa bukid. Kanang babae nga naa siya pikas tangkay. Mao ka na, sinisya! Unsa? Ang iyang panagway, nga susama sa imong panagway, sawa ka pa mahiagong sa gahom sa akong diwatang maninay. Mao ang pagbatuod, nga ikaw ang nahanaw kaluhay ni Nisha. Unsa? Ako, kaluhan ni Nisa. Kinsa ka na si Nisa? Kanang patayng babae sa pikas bilangguan. Mao ka na si Nisa. O dili na ka mo makaikis paghihapon sa kamatayon. Luimo, nakabati ka ba sige panulti? Gisakitan siya sa lawas. Managsama ang inyong gibati karon. Gisakitan ka mo sa lawas. Luimo, dili siya mahimong mamatay. Pero luya sab siya ni Kay. Ni Kay, bisang saon akong tanaw. Ikaw gyud ka na ang naa sa pikas, Silda. Tungod ka nagsultis tinuod ang barangan. Akong kaluha ka rin naaspi ka, Silda. Ni Kay. Nisa di ang pangan. O gihimo siyang sawa sa daotang barangan. Ang diwatang itom ang naghimo niyang sawa. Kana ang klaro kayong kamatuuran. Ni Kay, managsama ang iyong gibati karon. Buti pasabot nga may koneksyon ka mo sa usag-usa. Luimo, ninigiday ko gikanining maong kalimutan. Ni Kay, may kupos na ka. Nasab ang imong lawas. Pagpaminaw sa Lex Pino. Dili na matingali ko maabta ni Toto ini. Mamatay na tingali ko ini. Pagsulti, ana. Gikinahanglan ka ni ining atong kalibutan ni Kay. Kaya ginindapita sa ilawang tadagat. Kanindo sa mga buwak hindi. Uy, sama na naglutaw sa unahan. Mga dagkong isda na na. Mga iho. Agoy! Ako mga tungungin ng mga iyo, ha? Nagkadag ko sa mga babay ng mga isda, ay! At Alex! Utsa mo lang! Utsa mo nila, ha? Mga lalay na nato, dili! Kugat! Kugat! Wala din sila nato, Bawits! Kugat! Yung kaboy lang, baba! Kugat! Kugat! Hey! Salamat, Bawits! Hey! Nagkaligtay natin nila! Uy, Bawits! Uy! Nagsunod na to yung mga iyo! Ganoon kita nila! Ay mo, sunod ka na ko. Asa man ta? Malgaray na. Kinahanglang atong matangan ang pagbalik ni atong Toto. Usa? Dili mahimo nga makaduol din sa palasyo si Toto. Labi na kung makuha niya ang puti nga perla sa lampirong.
Kinahanglang masiguro nato nga dili gud maluwas niya atong toto si Nikay. Kay kung maluwas niya si Nikay, maluwas usab niya si Lisas kamatayon. Usa! Nikay, paningkamot nga maabtan pa tayo ni Tuto din eh. Dili na lang ko maglaom ni Ana Noy Ipo. Paningkamot lang. Aba, Nikay, Nikay, tanawa si Nisa. Gisangpit kaniya. Nisa ang imongan, diba? Oh, ako si Nisa. Ako ang imong kaluha. May kaluha yun ay ko inigdapita. Oh, dugay na kong nangandoy nga makita ka. Nga nung nagkamuwag panta. Ang daotang barangan. Siya ang nagaingon. Nining atong kahimtang. Unsa? Kinahanglang masumpo siya sa daotan niyang pinuhatan. Pero, wala ko'y mahimo karon. Wala ko'y kusog. Wala ko'y gahom. Lisa, kinahanglang manikamot ka. Wala ko'y mahimo kun maluya ka. Unsa? Ikaw, mao ako. Ako, mao ikaw. Pero, nga ganimo ang tinugtan sa akong kusog. Tungod kay una kang natao. Ikaw ang natagan ugawom sa atong diwatang maninay. Unsa? Ikaw ang nabunyagan sa puti nga diwata. Unsa? O ako makasabot. Lisa! Lisa! Sakit na kayang akong kalawasan. Paway lang una. Suwain ko gamit ang gamah ng perlas nga gintuga ka na ko. Ang perlas sa pagpanambal. Kugak! Kugak! Asa na magiging dapita itong kitaguan, Pawix, ha? Kagikit mo yan yung dapita. Pawix! Asa naman yung mga tangang perla sa lampirong, ha? Kinalang ato ni taon, makuha taon, uy! Kay, luoy na kayo ni Kay! Kugak! Basin, doon na nila itabunin ni Kay karon. Uy! Di mo ka makasabot akong isulti, no? Kugak! Uy! Ibo mo ka nang gipalapak ang imong kapay! Nasuko ka! Kugak! Hala! Makasabot ka sa akong gisulti! Kugak! Ay, sige na! Manggawat na din sa langop! Mupadayo na taon ta sa atong misyon kay Tingalik! Di na tumabta si Nikay! Di na tumabta si Nikay! Nagbuhi! Kugak! Kugak! Uy! Bigamang na ang Pawix! Mulangoy na ta! Ha? Ikamay na ko nimo! Oh, sige! Mangangoy na ta! Mupadayo na ta! Wala tangali ang mga iho sa gawas! Nalinaw, Pawix! Nikay. Noy Ipo. Nikay, usa
na may gibati ka mo, ha? Ay na kayo ko pamati no ibo. May abot na sila sa kong bukog ang sakit. Gisakitan na sa sinisa ni kay. Sakit-sakit kayo kapag lawas. Unsa may akong buhato ni kay. Huwag kay buhaton. Sayahin ako bisa doon sa... Pero dili ko makatog. Unsa may akong isulti, ha? Bisa doon sa... Sa maabot lang si Muna. Ang estatwa. Ang imong estatwa. Ako yung estatwa. Oo. Ang estatwang bato nga gihimo sa akong amahan. Sama og panagway nimo. Ikaw ang nawa nga anak ni Kinsa? ni Reyna Santan. Hansa? Ang inyong panagway ni Nisa mao ang gisundan ni Tata sa gamay pa mo. Tungod sa inyong mga mata nga pariha nga pula ug itom. Sir Reyna Santan. Siya ang hamong inahan. Kung atong subayon ang tanang nahitabo, mao ka na ang nahimong resulta. Inyong inahan si Reyna Santan. O kinsa man ang among amahan. Si Haring Burak. Anira ta din sa daplin sa baybayon magpaabot sa pagbalik sa bubok. Anita magpaabot. Dili mahimong makaduoy pagbalik si Toto kang nikay. Ay, matkiyo naman to sa kung tanaw si Nikay. Munot ang ganito sa maayo. Kinahanglang mamatay na si Nikay. Una mo abot si Toto. Langoy bawis! Nasunod yan po na to ang mga iho! Nakanasama yung silang kinagay bawis! Akoy! Ugat! Ugat! Langoy pa! Nana! Nana sila sa atong luyo bawis! Ugat! Ugat pa! Akoy! Akoy! Usa man eh! Sino di mo ko makalihok? Aray! Ugat! Ugat! Uy! Ukita kining nakakunit sa akong pagtunog eh! Uy ko! Ugat! Bakila taon ko! Ay, taon ko ka na! Aray! Maputol taon ko eh! Bawis! Aray! Bubok! Aray! Aray! Ugat! Maputol taon akong pagtunay! Agoy! Aray! Putak! Bawis! Dapat! Inugan mo ang pagbaliki sa akong pagtunugin! Kita! Uy! Wala! Kukyo sa goldfish! Shoo! Goldfish! Bawa niya! Magkaon ka kung kita! Pasag din ako ang magkaon kay Iringman ko! Shoo! Kukat! Uy! Ginuwagan ko sa kukita ang pagbalikin niya na ako! Kukat! Oh! Ibuyan agad ko! Uy! Noon sa maning goldfish, masige man og tuyok. Kukat! Mulangoy palayo. Mubalik na dap. Kukat! Makikamigom na gani siya na ako. Aray! Iba mo kung tutukbod ko kita. Hindi pa ko pito mo gawas. Oy, kay ang mga iho. Nangita pa na ako. Ibalik na sa goldfish. Masundan ko ni mo. Sige! Natingman mo ko! Masunod ko ni mo! Kukat! Hain na mas pawis! Pawis! Anong nawaman ka? Hain na mga pawis! Di yun maabla ang atong prisuhan ni Kay. Nikay! Nikay! Itong bagag ko.
Kaya di ka kailangang mawaga. Kailangan manikamod kang mabuhi ka kung gusto kang makatabang sa mong amahan o ginahan. Nisa! Nisa! O saan nagibati mo, Nisa? Mamatay na ko. Ayaw pagsultian na, Nisa. Daghan pa tag-angay nga buhaton. Daghan pa ko gusto mahibawan bahin ni mo. Sa atong ginikanan ug sa atong kagahapon. Gamay pa ko nga. Ginahanaw na ka na ako ang tanan. Gamay pa ko nga. Ginawa ka sa akong kinabuhi. Ako ang bata nga nakita ni mo. Nagikuha sa tawgikan sa kama, di ba? Usan ako kapitin yatong higayuna. Bangis ang igsuon sa atong inahan. Og nahimo siyang banggiitang barangan. Kinsa ang igsuon sa itong inahan. Nga barangan. Si Rosa. Si Rosa. Oh. Iyang gitraiduran ang atong inahan. Si Reyna Santan. May gahom siya sa pagpamarang mo ba? Oh. Iyang kisakripisyo ang iyang matahom nga naong. Karon makapaton siya og gahom. Hangtod nga nahimo siyang tiguang nga nagpuyo sa bukid nga malimbungon. Ang tiguang nga barangan? Oh. Pero dili na siya ang tiguang nga barangan karon. Siya na si Reyna Rosa. Unsa? Ang matahong nga Reyna Rosa nga naghari din sa palasyo. Mo'y igsuon sa itong inahan. Oh, si Reyna Rosa. Mao ang bangis nga igsuon sa atong inahan. Ug nangilog sa atong amahan nga si Haring Burak. Pinaagi siyang kahom sa kahit-hit. Naluday pa ako kaninig tanan. Usak ko kasawa. Ug makasuod ko sa bisan asang napita nga dili mahibawan. Ug makabati ko sa tanang ipanulti sa mga tao. Ug nakita ko ang pagpainom ni Rosa ug lumay sa atong amahang hari. Nikay! Naano sa bagsakit? Kasakit! Mamatay na tingalit ani ni Kay! Ayaw pagula-hula ang kamatayon. Maluwas na ni Toto. Lay, ini nga sakit ang atong gibati. Adunay nagbugna ni ini. Nakikisasuna ako na ni mo. May pasakit na itong duha. Ang ito mga diwata. Unsa? Gahong kini sa ito mga diwata ang naghatag ka na itong sakit. Ganong iya balik kibuhat. Tungod kay Nana at si Rosa nga magpaulipon kaniyang tud sa hangtod. Pero naanas barangan tag-iyaan. Ang gahom sa ito mga perlas. Apan magpabilin gihapon ang gahom sa ito mga diwata. Nanasa! Kailangang masumpo ang itong nga diwata. Usaon! Ang perlas sa puti nga lampirong. Maulang ka na ang magkasumpo sa mga
Gahong sa gingit-ngit. Si Toto lang ang atong paglaom. Pagpaminaw sa Lex Piron. Kugat! Kugat! Hoy! Goldfish! Asa mo taong tapaingon ni, oy? Ganidar naman tayo sige lang, oy! Hay naman din pawikan! Hoy! Walang kukitan niya! Wala mo sa miduon lang ko! Usa mo kay kibuhan niya karon sa? Anong kalit niya siyang nawa? Uy! Oh! Uy! Hala! Ang goldfish! Miso sa kamay nga lungag! Oh! Kagamay yan ang lungag! Oh! Igor ako makasud! Asam ka nilusot ang goldfish? Uy! Ha! Kakiyo sa simbo sa isda nga mi balik! Ah! Hala no! Nakibot-kibot sa siya! Kugat! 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 Ah! Oh! Musod ko niya! Kugat! Kugat! Ah! Ah! Uy! Kangihog sa ilaw mining lungag! Igor niya maanang paingon sa ilaw! Pero... asam ka kudadon nining goldfish! Kugat! Ha! Kinalang matultulan ako ang lampirong! Puti. Niya si Puti. Puti. Salamat nga. May pakita ka nag-usap, Puti. Yawi. May dang yawi ang ito eh. Yawi ka na din sa atong Kristohan. Salamat di kayo. Baka gawas na ta. Sinisa. Kinahanglaman na nato, Sinisa. Nisa. Nisa. Luya na kasi. Nisa. Kinahanglan mo parog ka. No, ibo. Abli yung saldaloy. Nisa. Di kay... balik ka lang ko. Dili ko mang kalihok. Hindi ka na ako may mabihaan din eh. Managsuon ta. Basta, kung naasahan ko, tuwa ka. Noy, ibo. Si Anoy. Ikaw. Baka lakaw pa ako. Kinahala matutang among inahan. Kinahala may buhaton ta. Samtawa pa mabalik si Toto. Oh! Kugat! Unsa man ni? May uot mo ko din ni! Di ko magagawa sa lungag nga! Among gisudlan sa goldfish! Kugat! Kugat! Salamat! Salamat na nakakawasan ko! Uy! Unsa man ni Dapita? Among nasudlan ng goldfish! Kamay nga tingharian! Kahayag ining napita! Ha! Bisiga ang tanan mga tanom! Ug lain-lain ang kulor sa mga tanom! Ha! Kugat! Kugat! Oh! Usa marang! Mura magdunay musika din eh! Dinilaw sa dagat! Pero... anong na may madungog ang music din eh? Uy! Tuwa pa doon sa goldfish sa dapit na masayag gining dapita! Kugat! Kugat! Ribo. Arita diri dapita. Sundan tang ito'y. Doon na nagtisporto nga ilang ibutangan sa unan ni Reyna Santan. Nisa, o dyan ikibati ni mo.
Dali! Manood tas kwarto ni Rainer Santan. May nakikita na to. Katog! Magamit pagabon mo ang imong gahom ni kay. Tago is Lois Cortina. Nisa, ibutang mo na di ka, Day. Pagdali no ibo. Kukak! Kukak! Muna'y tubig ni Dapita na! Ginibahin na sa lungag! Mura man niya ang gagmay! Mura man niya gagmay sa harian sa ilawang sa dagat! Kukak! Wag ako masahagin eh! Ang goldfish! Managdaan ako din eh! Doon na! Misugto na ulang oy! Oy, Kukak! Ay, huy, Kukak ano! Oy, goldfish! Asa ka eh! Asa ka pa yung isda! Kunin mo lang kung ibutang sa kadao to! Tago lagi ko ngayon, bisan nasa! Kaya pangitaon ta ka! Huwag mo tingang inununan! Huwag! Hala! Palasyo nga gamay! Huwag! Uy! Ang sama na ng gawas! Mga gagawin baki! Pariyatan ko! Muda nga gidago ni Goldfish diri! Kay palasyo din is mga baki! Uy! Ito nga baki nga! Nagkangkaang! Kani, kuwang-kuwang rin kaya nagkangkaang naman! Siya ang hari kay doon naman si Corona! Mayong buntag! Udto! Hapon o gabi, sir! Mayong pagyabot! Kukak! Kukak! Hala! Makasulti si Rika! Kukak! Mayo kay! May kasulti na ko din sa sud! Pero! Mabuhay na ang mga baki din sa ilawang kadagat! Mayong pagyabot din sa mong gingarian! Stranyo! Kukak! Salamat na! Di mo mga daotang mga baki! Di mo makahilo! Kukak! Anong naiabot mga din sa mong gingarian? Kukak! Kukak! Uy! Hala no! Kung pagkabaki di ang nagkaingon nga nung niya ako din karon. Nganong dili ka makatubag? Kukak! May kipangita ko! Kukak! Unsay imong kipangita? Ang kamahan ng perla sa lampirong! Nganong nakita ka sa perla sa lampirong? Kukuan! Lidingwan magud ko! Ug doon ako'y pinangga nga liding-liding nga sakit! Ug mamatay siya kung di na ko makuha ang perla sa lampirong! Kukak! Dili mo makuha ang perla sa lampirong! Kukak! Ano man? Balik ka lang kung di kagikan! Kaya dili mo makuha ang perla sa lampirong! Kukak! Ayaw ko bugawa, mahal ngari! Kukak! Kilala makuha na ko ang kahon ng perlas! Kay mamatay ang pilangga kong nikay! Kukak! Kundi na ko makuha! Kukak! Unsay na itamo niya ng nikay! Kukak! Kaya mo siya tikuan sa itong nga diwata! Sa patay yuta! Kukak! Diba mo kung unsa ng itong nga diwata? Unsay mo ato ni mo kung makuha mo ang perlas sa lampirong! Kukak! Akong dadon og ihatag kang nikay! Kukak! Siya lang ang may gahom! Ang gamay pera sa pagpanambal ug panagna ug panalipod! Kukak! Naananikay ang anak sa perlas nga puti! Kukak! Ha? Uy! Unsa ka na pagkasulti ha? Dunay anak ang perlas nga puti! Dunay anak ang perlas sa lampirong. Ubaw ka lang iyang gatagan ng misyon. sa Lex Pangita Pino. sa dahanaw nga manluluwas dining planetang lampirong. Kukak! Hala! Kukak! Mudi nga! Nga sinikay lang ang tuan sa perlas nga puti! Pero, di makatambal kang nikay! Tungkol kay nakinanglan ang anak sa iyang inahan aron makumpleto ang gahom nga muduma sa timok lampirong. Kukak! Lam sa ito pagkasultiya na! Kukak! Dada siya sa ilahang lampirong. Ha? Lihok na ka mo! Kukak! Asa mo ko niya dadon?
sa ilahang lampirong. Ah, usa? Naibaw ka kung asa na karon ang inang lampirong? Naibaw, kami ang iyang gagmayng magpalatay. Uwak, usa? Uy, dili di mga sundaon manggugubat ang magbantay sa perlas sa lampirong. Kabahanan siya. Wa siya maginahanglan sa mga sundalo aron mubantay niya. Kukak, kukak. Kini kay nakadool ka nining dapita. Iya kining kagustuhan. Mao gihimo kaniyang baki. Kukak, kukak. Ha? Kukak? Ang kamanang lampirong ding naghimo na kong baki. Kukak. O kana. Mao ka nakabot ka dinhi. Og makabot ka sa iyang nahimutangan. Kukak, kukak. Sunod ka na ko. Kukak, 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 kukak. Ni Anatas ng kwarto. Naano si Reyna Santan. Nakalingkod na siya. Agaka ko paingon sinimutangan no ibo. Ni siya. Bawal lang ko na diya. Ayaw nalang kitingog diya lang ka, ha? Luya kay mong kaluha ni Kay. Makapaabot pa mis pagbalik ni Toto. Mubalik ka siya kung makuha niya ang gamhanang perlas nga lampirong. O balik siya. Iya akong balikan. Mahal ka, Reyna. Kumusta nang imong pamati? Salamat ka nakalingkod ka na. May gusto kang isulti. Reyna Santan. Ikaw ba ang among inahan ni Nisa? Ayaw kong sakunod sa mga gusto ni mong isulti. Makapaapot ko. Oh. Mama? Ikaw kinagtinuot na kong inahan. Ako nagibati karon. Ikaw makatubag sa tanan ko pangutana. Paway lang ko na, Mama. Kana. Uhigda ka una. Ayaw na palabis pag una-una. Itugyan na lang. Itugyan na lang na ko ang tanan. Mahal ka rin na Santan. Nahinomdom ka ba ka na ako mahal? Ang anak sa imo sinaligan. Ako sa ibo. Nahimo ko ni mo sulugoon sa pagkamahikatog. Paway lang una, Ma. Makalingkawas kita ninig dapita. Ako... Tisaadi mo. Maluwas na kitang tanan gikas ka bang isi mong igsuon si Rosa. Ay, mahal nga, Reyna Rosa. Ano na nagpapa ka? Gusto kong magkakita sa lalaking si Toto na bugawas na diha sa dagat na magdaan na sa pila sa lampirong. Kuya, ako na imong nagpaon, mahal nga, Reyna. Ha? Sinahanglang. Okay. Mailog dagikan ni atong Toto ang perlas na puti. Ay, ganun gila. Asa ba ta, oy? Sa dagat! Ha? Oh, sorry. Itong na perlas. Imo ang pawikan ni si Elmo! Usa! Naana, niimo na siyang pawikan sama sa pawikan na gisakyan ni Toto. Lakaw na, Elmo. Siyawma ang dagat o pagitaas si Toto. Lakaw na!
Lakaw na! Elmo pawikan! Lakaw sa dagat! O pagitaa si Toto! Uy! Usabi ni Dabita! Nga daga naman na magkadaga ng tanom! Dagko mga tanom sa ilang sa dagat! Kukak! Anhin lang kami, kutob. Di na kamo mahimong musod, yan ang nakong ganghaan. Animutangan sa puting lampirong. Kukak! Kukak! Sa! Pero! Kukak! Kukak! Miyabli na ang ganghaan. Soda o atumaga ang imong kapalaran. Ha? Ay! Kuy! Saan ni? Uy! Kada kong wanang inilipita. Puti ang kanang bato. Unya! Tinaw ang tubig sa ibabaw. Ug walay tubig inilipita. Langit na o! Langit ang nasa ibabaw. Langit yun na! Lukurong ko na akong matabip. Maglaro kayo na kung langit ba yun akong nakita sa ibabaw. Hala, akong gamot. Akong tingog. Nemo na akong tao! Wah! Mawali din ako mugukag. Ibalik na ako sa mga tao. Makalihog na akong tarong. Nilihog ang yuta. Ano mo rin? Uy, hala. Ang Bawix. Uy, Bawix, ikaw ha! Ibiyahan ko ni mo ha. Unya karon, may balik na nga kay tao na ko. Wata ko niya. Di maga ha? Ikaw rin nagkaingo nga paglihog sa yuta? Ipagalbaan ko ni mo ha? Uy, hala. Hinay lang. Masuko gusto lang kung mo kumbiyan. Sige yun ka. Uy, patilan sila na. Ay, unsa naman taon niya. Ay, wana, nagita na yun. Naguwat na malantang ilaw ganin sa buhaya. Ay, wala na yun. Doon na lang yun sa atong kamatayon. Inilulay ni. Mag-ampo na lang tayo ni Andoy. Anong mag-ampo man ta? Mag-ampo ta kay doon na lang tas atong kamatayan. Unsa? Sige na, luhod na diha, luhod. Ha? Ay, di makumkamaong ampo. Ingon akong mama, sawa pa ko sa pagkumahimong barangan nga mas maayo kon ang Ginoong atong himuong amo. Hari ug uban pa kay dili kini bangal. Unsa? Sige na, luhod na diya. Oo. Naunsa man ka? Ngano nagtuwad man ka diha? Ay, sakit akong hawak. Tarunga ang imong pagluhod. Ara makaampo ka og tarong sa Ginoo. Nga luson ta niya gikan sa mga baba niya ng mga buhaya. Wala ka na to. Unsa naman na. Unsa man ka di ka maampo. Unsa man gusto ka nga. Kita ang sunod nga musinggit og samado. Ha? Ang ilaw sa buhaya. O gikuninitan dayon sa mga gutom nga buhaya. Ay, maampo na ko. Kana ba? Mama. Mama. Niara ko. Nahimo. Pagitaas sila sa nagtatay, Andoy. Unsa? Sige na. Unya ka mo, ha? Manago lang ko namin din eh. Kinsa ka? Ako? Ikaw ka na. Dili siya sinikay. Siya sinisang akong kaluha. Ako sinikay. Ha? Taas ng istorya ko nga nung masakit na akong naong dagan kong butoy-butoy. Mayo kini pa mas palasyo. Nagpaabot nga mo balik ka.
Dili ko makatabang ninyo karon. Kay... Matyon ko. Yami, kahit kami ang mutabang. Ilaw ka mo! Taluto sila sa atong kagawalan! Unahan ninyo si Reyna Santan og sinisa. Dawa mo! O niya na pangutana. Taguiyo na mi. Yan ako sa ibabaw sa... Oh, isla! Isla ganing gidagsaan! Gidagsaan mo! Huh, kaputi sa isla! Oh, uy! Ay mo pawikan! Nga man siya! Human ko na iuwa din sa may bayon! Samantahon ko din sa isla, oy! Ha? Nga maganin din kahoy! Ang naday ko sa kabuhok, lupi! Iyay! Buong tiyan ko na. Gutom na. Ay, huwam di ko ikaon-kaon pila kadlaw. Nawa man akong bawa nga gipadani no ibo. Saan ko pagkaon ni ron? Uy. Hindi tanto ni malas ang lining man. Naibunga nga lubi. Naibunga sa lubi. Ang problema na lang, saan ko pagkaon? Hindi mo na ako magkit-kit eh. Sakit magi akong ngipon. Pero, ang pirlas. Asam yun na ang pirlas, no? Uy, kusam ni. Biliho mo niya akong ibarugan niya siya. Ano ni? Uy, misaga siya ibabaw. Kusam ni. Ako'y, mamatay na giuliting mana ni. Dali, aray mo dali. Ibutang aray na dali. Reyna Santan, lingkod lang din ha. Ayaw lang paglagas. Ayaw ka balaka. Isunod sa pipahita mo. Dili ka na ko biyaan. Naon sa katalarong ni Kay? Anong gisakitan man ka? Nag-anam ka o kadunot? Ang gahom sa itom na diwata sa patay nga yuta. Siya may nakaingon niya akong kahimtang. Og himat yun ako. Alsa! Mamatay ko kung dili mabalik si Toto. Usa mo na. Ang upaw ng isla. Misang ka sa taas. May ukap gini. Ako'y. Nagagad ang tubig sa ibabaw. Ano? May ukap ang isla. Wala. May ganting lang pirong brining isla nga akong nadagsahan. May ganting lang pirong ka na. Nakita na akong higanting lampirong. Mauna kini. Gusto mo nang migilak sa suso lampirong? Wah! Ang pirlas ka na! Ang dakong puti ng pirlas! Wah! Anong inyong managiguyod simula ini? Hoy! Usahaw na ninyo siya, ha? Ay, Lula, ini! Lula! Tabang mo! Tabang! Niyan ako sa babasan na ukab nga higanting lampirong.
Ayaw taon ka sira, ha? Ayaw taon, maluoy ka! Oh, uy! Bising ka ang perlas. Perlas na lang pirong. May mo bagwaon ta ka? Buduol ko ni mo, ha? Kinahanglan mini mo. Kinahanglan masumpo ang gahong sa daotang barangan. Si Rosa. Madambag ko kang ang lain niyang han. Oh, uy, hala. Puri na kasabot siyang gisulti. Punito na tiga. Atay po, ikaw ninyo. Ayaw itaw kong ilaw sa buaya, oy. Partilan, pait na ko'y kay ko. Oy, pait ko. Na di ko makaon, pait man ko. Oy, pawin nyo siya. Oy! Dili man taong ko para ilaw. Oy, naunsa man mo. Mamatay ko na inyong buhaya ko ninyo kung ipakaon, ana. Ayaw katawa. Ba't yan bag na mo makatawa? Ayaw katawa niya. Nagsulti ba ako sa tinuod? Pait ko kung unod yun. Pamakahilo na ko. Aray. Hala, kagag. Naunsa man na. Hala, di pa na ang tao. Di pa na. Ha? Lala, tabang! Ay, aday! Dagan, aday! Ay, haring borak! Uy, padalan! Ibo! Ala, gitigba sa hari si Ibo! Uy! Ibo! Mayong pagdaminaw sa Lex Pinong. Naunsa mong duha? Karong nagdugan mo ako sa kasakit. Mamatay na may hapit sa Nisa ako. Si Toto na lang makaluwas na mo. Gamay na lang yun ako ang mamatay na may ako. Ang sabi ako katapang ka ninyo nitay. Bantayin lang kami kadili makitaan sa hari. Ron, Mawala ka ng ikatabang mo na mo. sige, mga kauban! Bantayan na to ang dalang putahan paingon din sa ilang nimutangan. Please, aning kamot na makapaabot ka pang Toto. Inahangray na santan. Ayaw bugsang paglihok. Di ana sa kong mga kamot ang pirla sa lampiro. Mura mo kung kuanoon. Uy, anong nihayag mi siyag mayo? Oh, uy, yanas Pawik! Pawik! Ha! Diyan ka! Diyan ako! Ha, taon ako, Pawik! Wala! Makapauli na ko ini! Kay, imo mo kong ibalik! Ha! Diyan na akong pirlas! Pawik! Mutungtong na ko ni mo, ha! Okay! Diyan ako sa ibabaw ni mo, Pawik! Sige! Larga! Pamilya na tayo ni Davita! Ayaw pagsaom! Malumot ko, Pawik! Uy! Wala! Malumot ako kayo ni! Ni ako na ilawam sa tubig! Ang sama ni! Hala! Mga ginawa ko sila sa tubig! Mga ginawa ko, bisang taon ako! Ha? Uy! Ang sama ni! Nakana mo na ako kagusog ang panlangoy ni Pawik! Marami silang dali!
Ay, Andoy, mamatay na ako sa kakutas. Dagan na dilo, dagan lang. Dali, mangita tagkataguan. Dali. Nay, mga kwarto sunahan. Uy, Pumino, saan lang makagawa sa kita din sa palasyo? Manago una ta. Wala, ang hari, may order na nga patron na Pagdali, Lula. Manuta ng putahan na, oh. Dali. Ang isang pagkaon sa buhaya. Isa na yun na putahan! Ako pasula, sir. Ilak ng putahan. Manago na mo. Manago! Dali! Uy, hinahinaya ko. Kinsa man ka. Tay Andoy. Ako sinitay. Tao na! Uy, halakalain ako ni mong naong! Kadaghanan ni mong butay-butay! Hala, salamat nga. Ngini akala. Tay Andoy. Agoy, salamat nga wag kita mi mapakaon sa buhaya. Kamay, nanagyog kuwang. Uy. Oy, hala. Ikaw man lagi na! Aw, usan eh? Uy. Naglibog ko. Paras ni kay. Ha? Ako si Likay. Siya si Nisa. Ang akong kaluha. Usa! Unsa man ni? Mura man ni jet plane nga kakusugang nilangoy si Pawik. Ha! Mayo ni. Dari nang miyabot. May nada. Mura man sa kugtuko nga mipili itong mayo siyang buko-buko. Ha! Woo! Superhero na ko! No, unsa man nang nagdagom nga nagpaingon na mo? Uy, unsa man na? Kadagko ng dagtom nga nagpaingon din eh. Hala, Pawis! Usam na! Pawis ka sa nagpaingon na to! Yan lang! Ang duwa ka pawikan! Nagpupmo! Usam na yung kapuha! Anong nahimo mo siya ang duwa ka pawikan? Uy! Pinakay na sila! Ako'y! Malanga na ko yun eh! Hunong mo! Hunong! Uy! Kasunod ko yung tarong nililaw na agad! Yawa na gina ko eh. Andam na ko'y powers. Ha? Hunong mo! Hunong! Mayo kay, nagkatapok na tagtanan din eh. Ang problema lang, kung matultulan ta din sa mga nangita na to mga sundao. Sinoy Ibo? Wa pa mabalik sinoy Ibo? Patay na siya. Unsa? Siya ang miluwas na mo. Pero nakita yun na mo nga gitigba siya sa hari. Unya, gidungga ba yun? Ayaw mong paglalas! Ako mo siram niya ng balapton! Sige na, lakaw na mo. Tago mo. Tabunin niyo sila. Hindi sa uga mong inahan. Ha? Inahan? Ayaw na ka magsulti! Tago na! Dali na mo. Mahal nga rin na. Tago una. Makalihok na siya. Uy! Di bunod sa dakong lilo ang usa ka pawikan! Ang itong nga pawikan! Pawis! Oops! Salamat ka, nibalik ka! May gani kay nasuyop ang malditong pawikan sa lilo! Kinala nga makagawas na din sa ilawom sa dagat, Pawis! Nagpaabot na nato si Nikay! Kinahanglang maluwas na ako ang akong Nikay! Ayaw paglihok inahan ko. Ayaw po sa pagtingog. May hanap lang akong pananaw inahan ko. Kay kunita ni mong akong laong.
Sab sila. Gusto silang musuot ining tapit. Naabli na nila ang pultahan. Madakpan na kita nila, ini. Eksito ang palibot. Oh, dili. Nada sila. Buhi ko! Pagdalaw sa Lex Pinoy. Kagusugan ni pa ibabaw ni Pawik. Niya naman si Babos tubig. May payo ka na mo. Amo nakita sa unahan. Lidik man ka ko. Hey, isang saon. Naluwas ako. May payo na, Pawik! Nikay! Lisa! Ikinlang, usa na to ang mabuhi! Oops up na! Ha? Salamat nga niya nagyutas may bayon, Pawiks! Uy! Uy! Pawiks! Asa mo ka? Diyan ako ni mo? May atubang mo ka sa dagat? Uy! Pawiks! Pawiks! Ibiyaan ako ni mo, Pawiks! Mubalik na ka sa dagat! Sige, babay! Amping ha! Lagi siyang malingi, oh. Ay, mau mo sa tiya mission ba? Klaro kayo. Karon, kinanmulakaw na ko paingon sa palasyo nga itom. Luwason ko na akong kay! Sa lampiro! Wala kumpir na sa lampiro, eh! Manang berangan, uy! Wala ko! Pabakak! Pagili ka gusto nga putlan ko ikaw sa tila! Paano ko taong na? Nanigurom ka nga na yan ako. Yan akong pirla sa lampiro. Anong naman ko na ako, be? Nanin ako. Wa ka kahibaw! Nga nabalik ka na sa tinuod ni mo nga bayhon! Ha? Uy! Pagsuot ba? Uy, hala! Mga kong naong! Nibalik ng kakawapo! Wana'y balibo ang akong naong! Ha? Di na kumurag-iro ang naong! Pasabot ka na nga naa ka ni mo ang perlas sa lampirong. Ambi ang perlas. Uy, berangan ka! Kontrabida ka! Itong kikagkag! Ha? Di ka may mong muhikap ako! Muhikap ini! Ihatag dini ka na ko. Kung dili ka gusto nga sunugon ti ka. Ayaw na sa sunugam sa mga. Mag-ihabi ka na! Ayaw na mag-ihabi ka na! magsulti. Ambi na ang puting perlas. Isuod siya ni ining itom nga panapton. Wow! Kuya, wago ni mo nang. Ginuhom na ni mo pangayo ang pirlas nga. Hapit pag kumalungmusog kuhay ni. Ha? Pagi ako! Dili ka makaagi. Manang berangan. Kalimut ka? Lining man ko. Nabalik na utingog ka. Ay, kung simula, kay tingalig. Bukuyo siya ka. Mura yung kagbuhan nga. Gisugbay, ha? Ambi na ang perlas nga puti. Wala! Wa ko madutli sa mong gahom. Hala! Mas gamahanan ni ang pirla sa lampiro. Bye-bye! Uy! Hala! Kakusog na kumudagan! Mura kong ball! Mura City Flash! Lisa. Kung mamatay man ko. At di man na si Toto. Dili ka mamatay.
Amahang hari, ayaw mi og patsa. Imo kaming mga anak. Nalimot ka. Anak. Oh, mahal nga amahan. May duha ka anak. Ako og sinikay. Hinumdumi ang imong mga anak, amahan. Hinumdumi. Dili madutlan siya kung gahom ang nagunit sa pila sa lampirog. Dili! Uwak! Elmo! Elmo! Hain ka! Elmo! Dali, Elmo. Mamalik na kita sa palasong itom. Kinahanglang magpabilin kang higanting pawikan aron kahadlukan ka sa tanan. Lupad na, uwak. Lupad! Kinahanglang kita ang unang maabot sa palasyo. Kay kang toto! Oy, alala, oy, murang ko si Superman ini. Sugar ang udagara. Wala, di mo kukutasan. Di ko maghangagdan. Di mo hangakon. Dumaan na gini ko. Ako, ayay. Makapuli, akong Batman ini kalaki. Uy, ang palasyo. Makita na ako ang atom sa palasyo. Amahang burak. Hinumdumi ang duha ni mo ka anak. Kaluha. Malipayon kay gitingali sa dihang gipakatao kami sa among inahangaray na santan. Amahang burak. Salamat nga sa katapusang yugto sa ako kinabuhi. Ikauban ko ikaw. Siya ang akong kaluha, amahan. Naingon lang ni Ana ang iyang naong tungod sa kahom sa itong nga diwata. Patay na ang imong mga anak. Mahal kong hari! Dili ka na tinuod, amahan. Dako umbuhi hug ang akong kaluha. Hilom! Itong na palas! Puna sa bahay sa kakakining palasyo! Magapos ka mo kinidapita! Hangtod sa hangtod! Napuno na sa bahay sa kakakwarto. Mahal kong hari, sunod ka na ako! Amahan ko! Ayaw kaming biyahe! Imo kaming mga anak! Tikay, naulipon paghihapon sa gahom sa barangan ng atong amahan. Pasaylo ako, Nisa. Wala ko'y katabang pa di mo. Mga matay na kitang tananini. Uy, unsan Andoy, naunsan maning nahitampo sa anining kwartong atong naimutangan. Lulay gi. Unsa man ang inanay nga mi kuyanap sa bungbong ug sa atop. Ay, mga bahay man ka na sa kaka. Uy, kabagal ko na ng mga bahay sa kaka. Ha? Hala. Hala. Nag-ana mo
kanang mga bay sa kakaining napita. Murag may gahom nga may kuyanat ni anang maong bay sa kaka. Ay na, dagan nula, dagan. Ha? Mangitay nagdapit nga, way bay sa kaka nga nanurok. O di pa sila padaganon pagkita niya ay mapagkagawa na ta. Ay, dali. Anday, Ay, kita anday, dali napita. anday. Ayaw daw na. Hoy! Hala. Madam Bakukang. Hala. Uy, madam. Ay, mahal nga ray na rusa. Pasaylo ako. Nalimot ko nga gwapo naman na ikaw. Dili nagaganahan nga sang pitulog, Madam Bakukang. Kay gwapa ka naman sab. Ma'am, ayaw lang mig-unsa. Andang paghihapon ming mo alalay ni ma. Ay, bitaw, mahal nga ray na. Amo kang alagaran hangtod sa among kamatayon. Barugi ka na. Barug ko no, Anday. Ako ginabarugan. Ako pa nga na yung lingkuran. Bantayin ninyo ang madagdaluha. Ha? Kung magkaikya sila, mamatay ka mong duha. Uy! Apel ko nga mo bantay mahal nga ray na. Kamong duha. Dali na, mahal kong hari. At tayan ka si Tuto sa ganghaan sa palasyo. Dili na ako majaog ang akong lawas. Di kaya. Ako, dili na ako maalis sa akong mga kamot. Ay, anak yun ay mo. Ninang dapita. Nasa bang reyna sa higanan? Toy. Halano, kaluya na ba yung taon ninyong tanawon? Uy, himatso naman yun di ay mo. Oy, nikay, unsa man ka? Susya! Huhuda ka, batik ka pa na ako, ha? Nakasabot pa ka kung napanolte? Nikay! Ayaw piyo nga ang imo mga mata! Bitaw! Nikay! Wala! Nag-ayaw piyong nga gipiyong noon. Gipiyong na gini ang iyang mga mata, Anday. Nikay! Guyo. Wanag yutan nga ayaw piyong nga imong mga mata. Wanag yutay liding-lidi, ane. Patay na yun ang atong lidi-lidi, Anday. Patay na yun, ini. Nikay, buka imong mga mata. Kaluha ko. Nikay! Ayaw to kamatay day. Uy! Matao na! Ay, mangayo na kong pasaylo nimo sa tanan akong nabuhat nimo, Nikay! Sa tanan akong pagdaog-daog nimo, pasaylo ataon ko! Nikay ako sa pasaylo at ang tao ko kung dikontrahan ka sa una, ha? Iwa kung magtuo nga, talag sa unday kang pagkalinalang. Huwag pasiluhin tao ko, Nikay. Dili mahimong mamatay ka. Kaluha ko. Dili mahimo. Mga anak ko. Hala! Ang reyna! Nakasulti na! Ug ayaw say pa sa pagpaminaw ning naghinapos tang sugilanon. Pilas sa bukid. Ug salamat kaayo no sa pagpaminaw ug palihog ko og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.